Joel 4. Nag-ingon ang Ginoo, niadto unyang adlaw akong ibalik ang kabulahanan sa Jerusalem ug sa Juda. Tigumon ko ang kanasuran ug dad-on ko sila sa walog sa Josaphat. Didto hukman ko sila tungod sa gibuhat nila sa akong katawhan. Gipatibulaag nila ang mga Israelita ngadto sa lagyong kanasuran ug gibahin-bahin nila ang Israel ang akong nasod. Nagripa sila kung kinsay manag-iya sa mga binihag. Gipamaligya nila ingon nga mga ulipon ang mga batan-ong lalaki ug babayi aron ilang ibayad sa daotang mga babayi ug sa bino. O Tiro, Sidon ug Filistia, unsa may inyong giandam alang kanako? Aduna ba kamoy ikabayad kanako? Kung aduna pabayron ko kamo dayon, gisakmit ninyo ang akong mga plata ug mga bulawan ug gidala ninyo ang akong mga bahandi ngadto sa inyong mga templo. Gipamihag ninyo ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem ngadto sa lagyong mga nasod ug gipamaligya ninyo sila ngadto sa mga Grego. Busa karon kuhaon ko sila gikan sa mga dapit di ninyo sila gipamaligya. Himuon ko nganha kaninyo ang inyong gibuhat ngadto kanila ug ipabaligya ko usab ang inyong mga anak ngadto sa taga-Juda aron ipamaligya usab ngadto sa Sabea usa ka nasod nga layo kaayo. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Ipahibalo kini sa mga kanasuran, pangandam kamo sa gubat, tawga ang kasundaluhan, tiguma silang tanan ug sulong kamo. Himuang mga espada ang inyong mga punta sa daro ug himuang mga bangkaw ang inyong mga galab. Bisan ang mga luyahon kinahanglan makig-away. Pagdali, duol kamong tanan, silingang kanasuran o pagtigong kamo didto sa walog. O Ginoo, pakanauga ang gamhanan mong kasundaluhan, kinahanglan nga mangandam ang kanasuran o muadto sa walog sa paghukom. Didto ako ang Ginoo maghukom sa tanang kasikbit nga kanasuran. Daotan sila kaayo busa galaba sila sama sa trigo sa panahon sa ting-ani, o pigsaa sila sama sa ubas diha sa pug-anan hangtod nga mubuhagay ang bino. Linibo ang katawhan sa walog sa paghukom o didto hapit na gayud moabot ang adlaw sa Ginoo. Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan ug dili na muhayag ang kabituonan. Musinggit ang Ginoo dito sa bukid sa Sion. Mudahunog ang iyang tingog dito sa Jerusalem. Mukurog ang yuta ug ang langit, apan panalipdan niya ang iyang katawhan. Unya masayod ka, O Israel, nga ako mao ang Ginoo, nga imong Dios. Nagpuyo ako sa Sion, ang balaan kong bukid. Ang Jerusalem mao ang balaang syudad, ug ang mga langyaw dili na gayud makabuntog niini. Niadtong panahona ang kabukiran malukop sa mga parasan. May mga baka na unya sa kabungturan ug daghan ng tubig sa tibuok Juda. May suba nga mudagayday gikan sa templo sa Ginoo ug patubigan niini ang walog sa mga akasya. Mahimong kamingawan ang Ehipto ingon man ang Idumea. Kay gisulong Manila ang yuta sa Juda o gipamatay ang mga taong inosente. Ako manimalus alang kanila ug silutan ko gayud ang sad-an. May magpuyo na unya sa Juda ug sa Jerusalem hangtod sa kahangturan ug magpuyo na ang Ginoo didto sa bukid sa Sion.